You are preserved by the Lord. Ang pagkaon nga adunay preservative mulungtad kini og dugay tungod sa kemikal nga anaa niini. Ang preservative makatabang kini sa pagkaon aron dugay kini nga madaot. Dili usab mausab ang kolor niini. Ang lami niini mura gihapon og bag-o. Pero kining preservative dili maayo sa panglawas sa tao. Mao ang ubang tao piliing gyud nila katong presko nga mga pagkaon. Ingon pa diha sa Psalms 121 verse 7 to 8, The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth and even forevermore. Kung ang Diyos nag-ingon nga i-preserve kaniya, dili niya itugot nga ikaw madaot tungod sa mga sirkumstansya nga imong giatubang, pagsulay, problema o uban pa. I-preserve ka sa Diyos. Ako, si Brother Don man lang sa daily life, nagaingon kanimo, gihigugma o i-preserve giyog ka sa Diyos. Magampo ta. Among mahigugmaon na Diyos, salamat bisan pag mapalibutan kami sa dagkong pagsulay, dili mi angay mabalaka, kay ikaw manalipod ug magamping kanamo. Salamat kaayo, diya sa ngalan ni Jesus. Amen.